Education kon DepEd sa pagpatuman og 3-term school calendar sugod school year 2026 to 2027. Subay kini sa pag-aproba ni PBBM sa tulo ka term nga school calendar nga magbag-o sa kasamtangang upat ka grading period sa pampubliko nga tunghaan gikan elementary hangtod senior high school. Sumala sa DepEd mapanindot sa maong reforma ang kalidad sa pagtudlo ug pagkat-on sa basic education. Tubag sab matod pa kini sa dugay ng problema sa pagkawala sa adlaw sa klase, din miabot sa 53 school days ang natala nga nawala ni adtong miaging school year. Ilawom sa bagong sistema magsugod ang school year sa 5 ka adlaw nga opening block alang sa assessment ug pag-andam sa mga estudyante ug magtutudlo. Sundan kini og 60 days nga sagunsong klase o instructional block. Ibutang sab sa duha ka semana nga end of term block ang mga aktibidad, remediation, training sa mga magtutudlo ug wellness break aron dili malabgan ang mga pagtulunan. Gikan sa upat ka quarter, mahimo ng tulo ka termino na lang ang school calendar nga makapaubos sa administrative workload sa mga magtutudlo ug mahatagag higayon sa mas epektibo nga pagtudlo. Resulta kini sa serye sa konsultasyon nga gisundan ni atong January 2026. Diin gikonsulta ang mga magtutudlo, estudyante, ginikanan ingon man ang Kongreso.